Hello guys, update ta karon sa akong lakaw. Nako karon sa sakyanan na nagsakay mi og taxi, kauban ako si Atalanta ug ang secretary ug ako ang assistant secretary. Nya guys, naog na ko diri dapit sa Naga kay naabot na mami. Nya mo ni ang taxi ang gisakyan, wala pa siya kalarga kay una ko nga kanaog kung naay nisugat na mo nga kauban. Nya mo ni ilang lugar diri sa Naga guys, ang ilang plaza. Nya ang among venue kay ang ilang karaan nga munisipyo. Na guys, nanaog na si Atalita. Ug mao ni ang mga kauban karon nagsugat gisugat ni para padumdumi og asa mi mosulod. Nya guys, mosulod na ta sa ilahang karaan nga munisipyo ug asa ang atong linyo karon sa meeting. Mosulod na ta guys. Munisipyo nga karaan diri sa Naga. Arib ni meeting. Wala skina. Para sila diri eh. Oh, nanama lagi ni si Usin. Meeting ba sa per barangay then naanay mga BPC may tanan pala ang mga parent nga naa sa maura na ako ang nabiyaan dito unya na kuha na siya kada bulan kay sa amo alang barangay kay duha nga Mercules na alas 9 ina na ba nagdadto sa kada naay pizza sila nga gibindi. So mura na ako ang nabiyaan dito. Oh, health monitor na. Kanang monitoring sa paano lang ko active. Ingon si Mami Gon ganina kuan karon didisibin pa may mag General Assembly. Kaming General Assembly sa Hall Alcantara. Pero September 27, 2024. Kana ikuan ni mayor na kuan. Sa una, na may program kanang buntag, orientation, arrival, then orientation, then after lunch mag-PM. Ang kuha na ko ba, palitan, ikaw na na. O patos ko sa lagit, training or pag-seminar, BRP mo kina. Nya wala ko dili. Ako may problema ang budget kay hindi mo tagwa. Ay, ako mo John? Oo. Una ko dito sa ano? Ako yata ko sa module sa UDRP. Una ko sa Norville sa eskwelahan sa nag-train di. Tingnan ko lang ko sige ikuan niya. Momento na ay visual nga. Outside. Importante gina ko.